Ako bay gusto jud kong nambok bay parahan mo ning kuyog jud ko nimo. Jesus bay, grabe ha sa una mas niwang pugukan ako pero karon bayo. Naunod-unuran na jud ka bayo, natambok na jud ka. Kay murag lami jud kay kaon ni bay kay farm ba. Ya nindot kay ang pisto, hangin pa kayo mao deng nang himsog na kag maayo bay ha. Sus, manambok na jud na mao ning time bay. Manoy! Kinsa na bay? Imo nang amo? Dili. Kauban na to sa trabaho. Ay, kauban babae diri bay. Bisig unsa na bay ha? Dili brother o sister, mi diri sister na. Ah, membro din mo diri sa brother and sister day bay. Tara Manoy oh. Dagan pa lagi say. Gamay ra kung gikuha ka naman tay bagong kauban. Aw, salamat ani saya. Sige ris ako. Unsa ka trabaho nimo bay? Ada bi. Ha? Lo. Kaon lagi na nimo bay? Unsa trabaho mo diri? Suko sa trabaho bay. Ha? Unsa trabaho? Oy, daghan na mo. Lo.